Gipanagna sa atong unang pagbasa nga niingon diri, mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Nya kini natuman ni diha sa kinabuhi sa atong Manunubos ug hangtod kita karon. Gilingay mong tupad na bantugan ba ka? Bantugan ka? Ah. Kay mahimo man kunong bantugan. Og tinuod gyud ang mga kaliwat ni Jesus, ang nagsunod ni Jesus, sama ni San Vicente Ferrer, labi na gyud sa Mahal nga Birhen, labi na gyud ni San Jose, nahimo gyud nga mga bantugan ug hangtod na gini sa wa nay katapusan. Nga karon, unsaon man nato paghimo niini aron mahimo tang bantugan? Kinahanglan ang atong kasing-kasing kanunay limpyo. Mao na si Maria, putli ang iyang kasing-kasing, ang mga santos, putli sad ang ilang kasing-kasing, mao nang nahimo silang bantugan. Kinsa maning putli o kasing-kasing, mga igsuon? Kanang wa bitaw magpuyo ang sala sa atong kasing-kasing. O kanus aman ang sala dili mo puyo basta magsige ta og higugma sa Ginoo, magsige tag higugma sa atong isig katawo. Ngilingi ana sa imong tupad. Ing nasige kang higugma o panagsara. Ah. So, kanindot unta kung ang atong mga politicians kanunay maghigugmaay. Pagkanindota ka, mahimo gitang bantugan nga nasod. Unya, muuswag pagyog maayo. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong Manunubos. Kay kung maghigugmaay na gud ta, mga igsuon, ang mahitabo gyud, ang atong mga panginahanglan masulbad. Kay ang akong dili makaya, makaya man nimo, imo sa kong tagaan. Ang dili sa nimo makaya, akong makaya, tagaan sa tika. Pagkadali ang masulbad sa atong mga problema. Pero karon nga muratag nag-iyahay, nagpinatyanay pag yung uban, pastilan, musamot kitag kaut-ut. Muna dinhi sa atong unang pag sa atong ebanghelyo, nakita nato ang kakabos ni Jose ug ni Maria. Unya bisan pa sa ilang kakabos, kamao gid silang mutudlo unsaon paghigugma ang Amahan. Og tungod sa ilang pagtudlo ni Hesus nga higugmaon gyud ang Amahan labaw sa tanan, si Hesus pagka 12 anyos nakahukom nga adto na siya mopuyo sa templo sa iyang Amahan nga langitnon. Karon ang mga 12 anyos nga mga bata, mga batanon, dili hapit mo simba eh. Lisod kayo. Anha magyampungad sa computer, anha sa cellphone. Ang gibuhat ni Maria og ni Jose, gasigig tudlo sa ilang anak, wa nila palitig cellphone. Aw, wa pa sa tingay cellphone atong panahon na. Wa sa nila palitig TV, wa pa sa tingay TV atong panahon na. Ambot og naa pa baka. Basta wa nila tagai sa mga kalibutanon nga butang ang ila ang paghigugma sa Amahan. Mao na nga pagkahuman nila ditog simba sa pangilin, nagpabilin si Jesus. Nya pagkakaplag yung Maria, niingon dayon si Jesus, "Anhi man gyud ko sa balay sa akong Amahan." Wa na lang sad nitingog si Maria og si Jose kay ngano man sila man say nagtudlo ni Jesus nga maghigugma gyud kanunay sa Amahan. Ngilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna imong mga anak nahigugmas Ginoo. Musta man? Asa man magpabilin inyong mga anak karon, sa kompyuteran o sa templos Ginoo? Ah, panagsara kay ko. May gani kay dinis ato, ato man ang blessingan ang mga bata, daghan kay mga bata manimba. Nag-anam na jud kadaghan atong blessingan. Kara bang maka-feel sila ba nga Nabilong sila sa balay sa Ginoo. Nindot kaayo na. Nya mao ni ang atong challenge. Mao ni ang angay untang buhaton gyud sa mga ginikanan aron maputli ang kasing-kasing sa anak, maputli sad ang ilang kasing-kasing og makatabang sa pagpanindot sa atong katilingban. Kaya mga putli kasing-kasing, mga igsuon, mao ra sad ang makatubos, makaluwas sa atong katilingban.